gilatos, gibiay-biyan, o bituwaw, nagtapos. Si Jesus ang atong maayong magbalantay nga miula sa iyang lawas o dugo tungod sa walay sukod niya gugma alam ka nato. Ug bisan ang kamatayon nga buntog sa iyang mahingpit ug di unay nga gugma. Tungod niini nga gugma si Jesus atong nadawat ug makaon ang gilihong gasa sa iyang lawas ug dugo diha sa tutok pangalawa sa santos ni Eucharistia. Ug usab kini madalaga nato nga kita mamahimong gasa ngadto sa uban nga diha kanato ang dagway ni Jesus ang makita. Ug usab na kita sa dagway sa uban, makita nato ang dagway ni Jesus. Nan, usa ka hagit, ilabi na kanatong mga magtutuo, mga binunyagan, ang pagbalaan sa kinabuhi, sugad pa sa pag-uangkan sa inahan, hangtod nga musambot kini ngadto sa lugnanan. Sa pagtuwaw ni Kristo nga natapos na, ang tao wala na nagpabilin sa abot lamang, kundili usa ka binuhat nga gihigugma sa Dios, gipasaylo sa Dios o gipakamatyan sa Dios. Natapos na. Hinaot nga diya sa tagsa nga kinabuhi ang kabubuton sa Dios mamahimong adunay katumanan. Amen. Pero gawa naman si Auntie Malas dati natin dumayo namin sa nakakita siya. Naluod din siguro siya. Ha? Naluod. Anong nalood na? Anong nalood na? Palihog, muluod ang tanan.